Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no? Hinaot na ata sa maayong panglawas o kapiskay, mga ka-DJ, mga ka-listeners. O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon o sa dili pa. Ako day basahon yung naipipila nga nag-comment si Lane Hebman. Hello Sir Idol, thank you kayo sir. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Lane Hebman. Og shout out day no kang Janjan Salaman from Quezon City. Salamat kayo sir sa pagpaminaw idol, Janjan Salangan. Og kang Asmit Salira sa tinuod lang kani nga dramaha gipamatud-an lang nga babae jud ang kuligligan base lang sa akong obserbasyon. Salamat kayo sa pagpaminaw no, Asmit Salira. O karon mga ka-DJ, mga ka-listeners, niya ang sumpay ning nang hinapos nga sugilanon. Ayaw akong tudloi nga dili ka na higugmaon. Part 12. Unsay inyong napanglantawan sa unahan? Wa ba ninyo mahuna-huna nga mahimong matag karon og unya? Dili gyud ninyo malilong kang Senyora Emeline ang inyong relasyon? Unsay iyang buhaton ug unsay mahitabo kung moabot ka ng higayuna? Nagsinaray ming way si bisan kinsa nga makabuwag na mo pa. Mao ka na rin maning. Kinsuo ko. Wa mo masayod sa inyong ipanulti. Wa pa mo makaila ni Senyora Emeline sa himpit. Wa pa gyud. Unsa? Pamaning. Kung tinudanay mong nagkasulti si Senyorita Gretel, bahin sa inyong kahimtang og sitwasyon, Eman. Nasulti mo ba kaniya? Ang tanan nga akong gitugan mo. Bahin na mo ni Senyora Emeline. O sa among kagahapon. Wa pa. O nga nung wa. Hindi na ko kaya ang pagsulti kang Gretel bahin ninyo ni Senyora Emily. Huwag sa unsa nga hinungdan. Tubag ako, Eman, sa unsa nga hinungdan. Gawas nga. Wa ko masayod kung unsaon ko siya sa pagsulti o pagpasabot pa. Nabala kasab ko. Nabala ka nga unsa? Nabala ka ko nga. Ipadayon kung unsay buot mong isulti. Umani. Sulti. Dili ko gusto magkabuwag kami si Gretel pa. Dili. Eman. Mahal na ko si Gretel. Mahal na kayo. Kung dili ko gusto nga malayo siya na ako pa. Ikamatay ko kung mahitabo ka na. Ginoo ko. Sayon kang gipasitanan ko na ikaw, sukad pagyud sa sinugdanan. Kapag imong yung gisupak, nasayon ka naman untay kung nung sa'y mamahimong linugdangan sa pagsupak mo na ko. Masaylo akong gisupak ko ang imong gibaon na ko pa. Pero dahil maglapit ako makasaha. Diyan man. Dahil kong balag ko pamaling. Dahil kong balag ko. Huwag ko na kumisa nung huwag may tubag ko noon sa may gimando sa akong kasing-kasing. Eman. Makutan ako. Kinahanglan ba nga ako o si Gretel pag mag-antos sawa matigayon ninyong relasyon? Mao ba? Pamaling? Ako bang inyong gipanagsultihan ni Nay Maning?
Ako ba, Eman? Huwag kaya ang kabalakan ko sa maya mong kipanagsultihan, Gretel. Gretel. Nganong dili ka man musulti? Dili ba di ko ang masayo din eh? Huwag kaya ang kabalakan kung unsa man ang among gipanagsultihan. Ang mahinungdanon nga nasayod ka. Nga dili supak si Papa Maning sa atong relasyon. Akong gibauran makunya kanhi nga makigsuon nimo. Napasabot ka na niya. Huwag ka man mo tingog. Huwag bitoto ka man ako. Nalaing ka. Wa, manggod. Huwag ko na. Pero ang imong tinanawan, huwag ang puno sinutihog. Sa lagtunon kaayo. Nakasiguro kang wa ko yung angayan nga kabalakan. Siya ba? Ano man? Dili ba ko katuhuan? Huwag unsa masab ko nung akong ilingod nimo. Oh. Bitaw. Salamat kun baong. Diyos ko. Dili na ko kaya ang pagsulti niya sa mato. Dali nila ni Papa Maning o Senyora Emilien. Kinabalakan ko kung si mamahip niya reaksyon. Kinuo ko. Sabi agay na kong buhat to. Tuluwi ko. Aman? Oh, Gretel? May gisulti ka. May angay ba kung mahibawan kay kanimo? Ha? Aduna ba? Unsay ko nung imukingon nga may angay ba kung mahibawan? Mura magkutog. O unsa? Ayaw na lang di ay. Uwa na di ay. Sigurado kang wa? Uwa na lang lagi. Unsay wa na lang lagi? Basta wa good. Wa. Gretel. Eman, Senyorita Gretel, andam na ang pamahaw. Opa, musunod kami. Sige ha, magpaabot ko ninyo sa bahay. Sige pa. Nanawag na sa Papa. Tara. Andam na pamahaw. Natawagan na ako sa nung Enso nga magpakuha ko. Oh. Og, nakagiga na siya sa mansyon. Ha? Mao ba? Adin na lang ako dito mag-breakfast. Oh. Ikaw. Hinoon. Gaya raman og isda nga mong andam ug mga tinapa. Dili ko mamili kung unsa man ang pagkaon ng angay na kung kanon o dili. Kaya lang na ako. Bisan unsang klasihang pagkaon ang naa. Grasya na sa Ginoo. Angay ng pasalamatan. Ang ako lang nga, natawagan na magod na ako sinuing insyong. Og, nag-andam na sad sila dito for breakfast. Okay. Nakasabot ko. Ikaw, kamo sinuing maning. Mahimong mo ba na lang muna ako inag-abot ni insyong. Ado na lang mag-breakfast dito. Sige lang. Nakaandam naman pulgod si Papa Maning. Ug usa pa. Dili siya hilig mo kaon og karne ug unsa pa diha. Lison sab kung biyaan ako siya nga siya rang usa nga mamahaw. Nanadi ako daw yung van. Sinoy insyon na ka na.
Nung Eman. Noensyong, Ay bago pa yun nga, naluto ang kinuwang manok nga giluto ni manabising ni mo na Gretel. Ay lami ka magkaayog sabaw. Ay tana, mintas init pa to. sige na. Nagpaabot na si Noensyong ni mo. Ay adto ka na mamahaw sa mansyon dong Eman. Ay daghan man tog sudan nga giluto ni manabising dito. Tadaan lang po si Papa ni mo maning. Sige lang, Noy. Salamat na lang kayo. Mamahaw na sabi si Papa. Dini na to ganina ni Apas. Nanawag na to. Nagpaabot na to sa bahay. Ay, mao pa. Sige. Sa sunod na lang. Ay, tana. Day Gretel. Uli na lang kag-imo, Noy Insyong. Ha? Nasabot kong murag midistansya na usap si Jess kanako. But I don't care. Usa lang siya nako ka-emplado. Ug di siya makatudlo nako kung unsay husto o kung unsay dili angay na kong buhaton. Ang cellphone. Si Ralph. Siya kining nanawag. Milagro nga may balik siya tawag kuman itong pila ka semana nga among argumento. Hello? Hinaot nga wa ko makadisturbo ni mo, Madam Emily. Sulti detso kunon sa imong tuyo. Kay busy ko. May hinungdanon lang kung ipangutanan ni mo, Madam. Kung tinuod ba yun, natuwa silang outing si Gretel. Unsa? Ug unsa buot mo ipasabot? Ngano nakapangutana ka man ako ni Ana, Ralph? Ha? Ngano? Maybe, mahilagtanon na kayo ko, Madam. Ba't usa kayo kayo ni Ana? Mihatag ang pagtugot na ako nga bantayan si Gretel. Okay nasayod ka na, nga naninguha ko niya. Hinungdan, nga gusto na ko nga save siya kanunay. Batungod nga aduna sila'y outing uban sa iyang mga batchmates. And since nga exclusive ang maong activity o nagkinahanglan silang privacy. Mao'y rason, ng kantong Eman ang akong ipamonitor sa akong mga sakop. Dili ko interesado na ng imong Eman, Ralph. Ug unsa may koneksyon na ng imong pagpakisayod kung tinuod bang atua silang outing si Gretel. Di ko kini kanimo, Madam. Kung ikaw na ang mutibang timbang, kung aduna ba'y coincidence o intensyon ang pagpaulit niya itong Eman sa probinsya. The day before nga may outing sila si Gretel uban sa iyang mga batchmates. Gipatawag ko no ni mo, Madam X. Koses ka sa kung hisabtan sa mong pagduol nako, Cheska. Dili manggod, Madam. Lain lang akong paminaw ba? Mura ko may gipamati. Ang ako ba nga kung COVID manggani ni, dili ko makapanako. Unsa? Tinuod ba ka ng imong gisulti o imo-imo lang ng istorya kay naglikay ka nako? Hala no. Nga dugod, Madam. Ayaw kong tubagag pangutana. Ang akong pangutana mo itubaga. Ako an kini tinolbi to nga akong gisulti, Madam. Oy, lain yun akong pamati. Kami isugod ang takan ako, Madam. Reset! Busy ko din sa office. Ug nagsamok na ako katong Ralph Varuna. Nga nag-intriga ba ka o... Alibay lang katong iya aron makakuha siya pagbalik sa akong atensyon. Kaya nga naman dahil, Madam. Gimanitor ni Ralph kanang Eman kung wa ba kini sikreto nga komunikasyon kang Gretel. Unsay ngan? Hala no, Madam no. May asset di ay ka. Usa itong gisulti mo? Ang ako gisulti ba? Ako an ba kini? Nanangutan ako, Madam. Uy, kung nganong may sekreto mang komunikasyon si Senyorita Gretel o katong Iman? Lain man kang imong pamati, no? Mahimo ka nang muuli aron dili ka na makapanakod kung unsa man ka ng virus nga imong gibdada karon. Ako si Madam. Bawa, Chiska! Kuan ba? Bawa!
May miss call si Chaska na ako. Nga naman ka? Oh. May message mi siya ning usan ako ka-account sa Messenger. Nangumusta. Og nagpasulti ko na sila si Mami Emeline pahin ako. Tinuod ba kining imong gisulti, Chas? Kuhaan ka ng... hala si Gray Retail ba? Nibaw nyo ka nga naangako loyalty ni mo, ha? Pero, wa ko makadisturboan ng imong outing ninyo diha. Digret? Sa ato pa, taon-taon na nga nag-monitor bisa ni Eman si Ralph Barona? Maybe, karo pa manggod mo sulti si Madam nako. Hinaya sa tingog ni mo, Chas, uy. Ikaw na naisabot ako, Digret. Kaya daghan kay mga marites ni sa office ni sa inyong company. Sensitive kayog, taas kayog signal. Muignat kadayo na mga kilay ining kiniskisan. Ug lapis na lagi gamit pag-drawing sa ilang mga kilay. Thanks, Chas. Pero wa man gud ko'y ang ngayang kabalakan. Kay wa man mo'y mga secret nga conversation or communication si Iman, dili ba? Ug labaw nang wa mo mag-uban diha sa inyong outing kay exclusive ba na ninyo. Og sure ko nga wa mo'y communication ni Iman karon kay tuwa mi uli mo kuno to sa probinsya. Kay maumay ingon sa asit ni mami ni mo Emeline nga si Ralph Barona ang pulis nga generic. On si police nga generic? Ang! Dili na pulis generic? Ha? May sideline man pagka-asit ni mami ni mo? Dili ba na? Pulis generic? Unsa? Nagmonitor din ako sa hilom ka ng Ralph Barona nga naninguha ni mo? Tungod ini, nabalakaw na hadlok na hinuon ko. Nga may mga tao gatong Ralph kagipasunod niya ni mo din sa Hacienda Barbara. Og tingali mahibaw na hinuon ni Mami Emeline nga nagsabot ang anhi magkita og mag-abot Eman. Gretel. Eman, ano? Wa, Gretel, wa. Wa, good. Nga klaro man kayo nga mura kang nabalaka. Gretel. Wa kaya ngayon nga kabalak ano kahanlukan, Eman. Bisan pag masayra ni Mommy Emeline ang matuod gani at din sa Hacienda Barbara. Akong ipanikuro ni mo. Nga bisan sa payang buhaton. May pasalig na ko ni mo. Nga way si bisan kinsa nga makabuwag na to. Bisan pag si Mommy Emeline. Salamat, Gretel. Sa makausap pa. Ako usab nga ipasalig ni mo. Nga kamatayon lang ang makabuwag na to. Kay mahal. Ug mahal ko kayo ikaw. Labaw pa sa kong kaugalingong kinabuhi. Eman. Salamat. Mahal ko usab kayo ikaw. I love you, Gretel. I love you too, Eman. Dili na ito mag-away, ha? Dili man ko kumangaway ni mo. Ikaw hinuon. Dali ra kaayo nga mangluod. Ang angbi. Ansay ang angbi. Basta. Basta. Unya. Wa mo klaro unsa. Basta kanit pa. Nage. Basta man ka. Basta ikaw, musabot kay ko nimo. Kay ikaw ang tanan alang nako. Ug wa na ilain pa. Oh. Gigakos magkuko nimo. Nani aman tadaplin sa daan. Laki lang. May mga tao gani nga makakita nato na. Kanya makasulti ni mami nimo. Human kita.
Nga naman di ay, be. Nahadlok di ay ko. Ngawak man. Bantay bitaw. Dili di ka gusto mo kakus ko nimo. Ngano? Nailay mo kakus nimo? Danasab si Ana. Wa tingali ko'y laing gikakus, pero basin ikaw may gikakus o babae. Minisira pa. Takar Tinuod naman ka. mo. Takar ka na. Ingna lang taka. Basta may bawaan ako may laing may kakus nimo. Dili na gid ko nimo ba? Tanawan niya gid o. Bantay gid ka. Dili ka na mahitabo, Gretel. Dili yun. Kay para nako, ikaw lang ang tanan para nako. Ikaw ug ikaw ra gyud. Ang tudron. Wa kapag gihapon makasulti ni Gretel sa tanan. Bahin na mo ni Senyora Emeline nga iyang inahan. Gikasubon ako pamaning. Pero dili kinako kaya. Dili kinako kaya pamaning. Dili ni mo kaya. Kinahadlo ka man kung unsay mamahimo niyang reaksyon kung masayod na siya sa tanan. Kay dili ko gusto nga mausap ang iyang pagtanaw nimo pa. Nako, ug labaw nang dili ko gusto magguba ang among relasyon. Wa ko'y isa ni Emeline Iman. Ang iyang apuhan nga amahan ni Senyora Emeline ang naghimo-himo og istorya aron kubon ko. Og mapatuo kini nga nakasa ko na ya. Nga patuon siyang bakakon ko og way baruganan. Nga mabudhion ko. Apan dili ko ingon niya na Iman. Kasultihan talang ka. Nga hangtod ning higayuna. Mahal ko paghihapon si Emeline. Kay siya ang tanan alang nako. Pamaning. Wa madagana si Papa sa pagsulti nako hangtod ni higayuna. Mahal gihapon niya si Senyora Emeline. Gainahan ni Gretel. Patay naman tuod si Mama Landa pero ikipati ko. Ako may kisakitan sa iyong gisulti para kang mama. Gusto kong ka siyang kumprontahon pero kinsama ko nga mo question kung noon sa'y matuod yung gipati. Kinahibaom ako. Nga ang tinuray nga guma. Bation ni mo sa wadamhang nga dapit o higayon. O sa wausab dama. Kung kinsa ang kipitik sa imong kasing-kasing. O dili kay kanalan ang rason. Nahadlugsab ko. Kasi Papa Maning mismo ang musulti ni Gretel sa kamatuoran. Tali niya o ni Senyora Emeline. Kinahadlok yun ko. Nga mausap ang paglantaw ni Gretel. Kung iya mang masayran. Kamay kagahapon si Senyora Emeline o si Papa Maning. Kipisang tuod. Nagsinaaray mi si Gretel nga way si pisan kinsa nga makabuwag na mo. Apa nagkasiguro ko. Nga na-impluensyahan gid siya ni Senyora Emeline. Nga ang tao nga kanhin niyang hinigop ba. Maukid ang sadaan o dili ang iyang apuhan. Ginoo ko. Ayaw taon pasagti ang among relasyon ni Gretel. Nasayot ka, Ginoo. Kung unsan ako si kamahal.
Siya lang ang tanan-alang ako, Ginoo. Siya lang. Nagkauna-una na unta ko insyong nga ako mismo ang musultin ni Senyorita Gretel sa matuod tali na mo ni Senyora Emeline. Nga nung naunta good neng. Tungod ni Eman. Unsay tungod ni Eman? Nga nung god. May babag si Eman nga. Sara ni mo sa Senyorita Gretel ini? Wa insyong. Ang ako nga sama sa gibating kahadlok ni Eman. Nga mo hinungdan. Nga wa usab siya makasulti ni Gretel labot ni ini. Kinabala ka siya. Kung nun sa'y mamahimong reaksyon ni ini, kung masayod na. Ayon sa ibuot mong ipasapot neng. Sulaktod, nahadlok siyang makigbuwag niya si Gretel. Kung masayod na kini sa tanan. Kinaibaw ko. Ug bisa na gani ikaw mismo. Dili, kagyod makatuo. Nga wa ma-influensya ni Emeline ang una-una ni Gretel. Patok sa tao. Matod pa ni Emeline. Nga mo miguba sa iyong kinabuhi o pagkatao. Dili ba? Maupod bitaw neng. Kay bisan tod sa ubang butang. May lain-lain silang paglantaw. Ay dili na to kalimtan ang ilang giingot. Nga blood is thicker than water. Ay dili ba? Gusto ka, Insyong? Ay pero, ay sa laing bahin sa ning ba? Pero kining ako ba? Ay ning ako lang niya. Unsa ka na, Insyong? Ay dili ba? At kanang atong pagsabot nga, mahimong buwagan ni Senyorita Gretel si Dong Eman. Ay kung masayod kining may relasyon ay mo kanhi si Senyora Emeline. O nga, napatoo pag yun sila Gretel nga ang kanhi hinigugma sa iyang inahan mao'y naghatag og bisit sa iyang kinabuhi. Dayag yun nga adto si Gretel mo simpatiya sa iyang inahan. Ay, pero sa laing bahin sa ingon sa tingali ining paagihan eh. Masukol, kung unsa gyud ka tinuol, o unsa kalig-on, o kamatinud-anon, ang paghigugma ni Day Gretel kang Dong Eman. Ay dili ba? Dahil kung tinuod kang nahigugma neng, naka-experience man po kong ingon anak doon. Nga, nahigugma ta. Kana kay tinuod kang nahigugma. Ay bisan pa unsa tingali nga kamatuoran neng. Ay sakit man o dele. Mo barong dod ka para sa imong pagpate. Ay dili ba? Gusto ka, Insyong? Ogo sa paning. Ay buotan man ko si Day Gretel. O buotan sab si Dong Eman. Klaro na ba yun kaayo? Nga dako sila dugma sa usag-usa. Ay unya, ang man po nga sa usa ka pamilok lang. Tungod lang sa inyong kagahapon ni Senyora Emeline nga wa matigayon. O tungod sa pagmanipula sa amahan ni Senyora Emeline ene. Buwagan ni Day Gretel si Dong Eman. Ambot lang ka, Insyong. Ambot lang ka. Maoy akong gusto nga ato taman ni hapon karong gabi sa Mansion Eman. Kauban si Noy Maning. Pero, Gretel... Ayoko bali-bali. Nagkasulti na usab ni sa Noy Maning ini mismo. May balibad unta siya pero namugos ko niya. Gretel. Oh,
usa sa kong gikabalakan. Gawas lang ni Noy Incio. Kaya nakasiguro man ko nga naagid nato ang iyang simpatiya. Ang ako nga kung makasulti ni Senyora Emilin, bahin ni mo na ako. Unsa man kay may tabo. Labi na nga. Ayaw lang kalain ha. Namaka ka. Kagipatuo mo si Senyora Emilin nga nauban ka gid sa inyong outing. Kauban si mga batchmates. Papadi ay. Niya kauban ako. Man, andam na ko sa maong higaywan. Kung masairan man gid ni Mommy Emily ng atong relasyon, musugot na ko bisan unsay mahitabo. Unsa? Unsay buot mo ipasabot ka, Gretel? Nakadesisyon ako, Eman. Og makapasalig ko nimo. Nga bisan sa paybuhatan ni Mommy Emily, aron buwagon ta. Dili gid ko magpadani. Barugan ko gid ang atong gipanumpaan sa usag-usa. Ngaway si bisan kinsang tao ang makabuwag nato. Gawas lang sa atong kamatayon. Gretel. Eman, dali na! Nay, oh! Nindot ang bugnaw kayo ang tubig din sa suba. Nindot kayo ikaligo. Dali na ba? Musunod ako. Tiwason ko lang ni sa pagluto kini isda nga ako nga gisugba. Buwahan kon gutumon ka. Diyo na kay masudaan. Eh, biyain lang sa agod na. Siya ba? Hapit na ni. Karong taon. Dali agod na dihagod. O lagi. Kini, bipitik kini gumpa. Yang una ko pa siya nakita. Kinoo, dili na ko gusto nga matapos pa na eh. Dili na. Kalain. Taga din hika. Unya, dili ka dahil maantigong malangoy, ha? Dili man ko hilig maligo din sa suba. Kaya ito amagod ang akong atensyon sa among uma. Bisa na. What if bikon malumos ko? Mamatay na lang di ko kay dili ka man makaluwas na ako. Dili man sa pagpanghambog, no? Pero pila na kay gayon nga gibuhis ko nga akong kinabuhi. Para nimo. Maluwas ka lang o malayo sa peligro, di ba? Man. Kini nagmahal gid ko nimo. Bato na ko bisan ang dili mahimo. Malipay ka lang. Nga mao ang tanan alang nako, Gretel. Mamatay una ko. Una pa dunay may tabo nimo. Man, salamat. I love you, Gretel. I love you too, Eman. Eman. Gretel. Wow! Nindot na kita dinig dapita. Kanindot sa mga buwak sa palibot. Eman, karon na lagi ko makaanhi din eh. Nakita nimo ang palibot? Mura kinig paraiso, dili ba? Kanindot dinig dapita. Ingon sa uwi kamatayon kinig dapita. Gusto kong anhin na lang ko din eh. Kanay dili mahimo. Kay ugma, bubalik ka na sa syudad, dili ba? Eman, dili na ko gusto matapos ka rin kayo na. Nagikauban ko ikaw. Dili na. Kung kaya lang ako nga pukan ko ikaw, Gretel. Ako ka ng buhaton. Ayaw paghilak. Kaya di ko gusto mahilak ka. Sakitan ko kung makitang may luha ang imong mga mata.
Kay mahal ka, Gretel. Ug ikaw ang tanan-anan ako. Eman. Ang ako lang ihangip di mo. Ang imong mga saad, ha? Miingon na bagid ka nga bisag unsay mahitabo. Dili kita magbuwag. Ako nang ipasalig di mo. Kaya ikaw sa baga kong kinabuhin. Mamatay gid ko kung mawa ka na ako, Eman. Mamatay gid ko. Thanks, madam. Okay. Bye. Ay, salamat. Kay okay na di ay si Gretel dito. Maayo kay ang instructor's guild mismo ang nanawag nako o ni-kumpirmar nga ato adito ang akong anak. Girefrain di ay nila ang tanang estudyante sa paggamit sa ilang phone. Labi na during sa activity nila dito sa field. May vibrate ang phone. May mitawag. Si Ralph Varuna. Sa naman sa ka ang iyang i-intriga na ako against sa akong anak. Mr. Varuna? Madam Emeline, wa ka ba masayod nga dili intriga ang tanang information nga akong girelay nimo mahitungod ni Gretel o kadtong Eman? Unsa? Confirmed, Madam Emeline. Confirmed. Ug unsa ang na-confirm, ha? Unsa, Ralph? Kadtong Eman, Madam. Konfirmado gyud nga miuli sa probinsya. Dili ba nga gisayran ako nimo ni Ana? Wa ba laing bag-o? Do you think magkakuha ka na sa kong atensyon? Unsa man ang relevance, Ana, sa kong kinabuhi? Aduna ba? Makahatag ba ka nag more income or pag-asinso sa akong mga negosyo? Kung mao kini ang ikahatag og kaayuhanan ng imong girelay nako, Mr. Ralph Varuna, tell me more about that, Eman. But for your further information, kung wa ka hingpit, wa ka makaila sa hingpit kung unsa gyud ang kagikan na natawhana. Usa lang siya ka-ordinaryong saop namo dito sa probinsya, Mr. Varuna. Nga dili gid mabuhi uban ang iyang amahan dito sa bukid kung dili patungod sa among pagpatrabaho nila. That's why dili ko interesado niya. Nag-usik ka lang sa akong panahon. Busy ko dire sa office. O wa ko makauyon na nang imong pagdisturbo nako. And that you need to stop all this nonsense. Bullshit. Damn it! Bitugot ka lang kang Emeline Guerrero, ha? Sa tuno lang, ug the way siyang manulti, Daddy Max. Nakasiguro kong dili gid gihapon kini makakuha sa iyang atensyon. Kay gawas nga dili pa beripikado ang mga impormasyon nga gitawag ra usab sa akong kabaro. Dili ko makaprove niya dal. Nga wa dito si Gretel sa area. Kay gawas nga private property ang maong site o exclusive kini. Ug way mga outsiders nga gialaw nga makaadto didto. Diin matod pa gipahigayon ang ilang outing ni Gretel. Wa sa ako masusi dito sa probinsya dal. Sa asyenda barbara nila ni Madam Emeline. Kung ato ba usab si Gretel dito. Nga mahog ug mo igo sa istorya dad nga nagkasabot sila ni adtong Eman nga mag-abot didto. Pastilan kanimusan. Naunsa ka man. Wa kay kalainan sa diver nga nagsawom og lubog na tubig. And again. It's my fault, Dad. It's my fault. Nasobrahan ra ko sa ka-excited sa akong gi-expect nga mamahimong reaksyon ni Madam Emeline
kung madunggan niyang nag-uban si Gretel o kadtong Eman. No. Naluoy ko ni mo sana. Kay karon ka lang maingon ini. Oh. Yes. Yes, Daddy Max. Ang kunon kong karon lang ko maingon ini sa usa ka babae. Ug diha pagyod ni Gretel nga nakapausab sa akong paglantaw. Kay gibati kong gibati kong dili na yun ako makuha pa ang atensyon ni Gretel tungod niya tong Eman. Ralph. And it really hurts me, Daddy Max. Kaya nabuang na ko tungod ni Gretel. Nabuang na ko tungod niya. Ralph, mito ang imuluwa. Hindi ko mao nga musulti ni Oda. Karoon lang ko mubating ingon ini. Karoon lang ko ingon ini. Oh, Dad, please. Dad, tabangi ko. Tabangi ko. Sana. Oh, no. Wa ko magtuo nga maingon ini si Ralph. Sa iyang pagkasiya, sa iyang pagkaligon, wa ko magdahom nga usa lang di ay kapabay ang makapahumok siyang kasing-kasing. O gibati kong urun sa may iyang gibati nga kasakit sa iyang kailanman. Ingon sabihin nga ako gibati kay iya man kong amahan. Ang tinuod kina ang ilang giingon nga for every success and failure of a man, there is always a woman behind her. Kung dili na ko kaya nga magtanaw lang kaniya nga maingon ini nga mag-antos yan ini. Dili kayo dahil. Wa ko makasabot sa kugipati karong gabi una, Cheska. I don't know kung unsa kining akong kipati. But sultihan ko ikaw nga gipangulbaan ko nga nagkunahon kang Gretel nga akong anak. Nga wa pa mauli diri sa mansyon. Oh my God, hindi mo, madam. Plus, my goodness, pag yun. I'm serious, Cheska. Yes, I do, Madam Ems. Ang ako lang ni mo ba nga, relax, kalma lang. Madama di ay kalma, Cheska, kung batiyo nag-usa ka inahansama na ako, nga ingon sa mawa ka na ako ang akong anak. Madam Ems. Naku, Madam Ems. Nang huwag ka mahimutang kay overthinker, kaayo ka. Gigipakulbaan ka, kay nagsige mo lang ka diha og paso-paso sa dakon yung loan ng gabi una. You need to stop, madam. You need to post tingali og maginawa ka og laom diha. Kaya sobrahan ang imo pag-unahunan ni Senyorita Gretel. Wakay angay ka pala ka niya, oy! Di ba may confirm ni mo ang ilang instructors nga okay ra si Day Gretel dito sa ilang outing? So dili ka ngay mabalakang mahadlok? Kagawas ang pag-reassure sa ilang instructors that your daughter is safe and okay? Ano na sa hutong pagidaron si Senyorita Gretel? Sakto na iyang edad. And she really knows, madam, what is right and what is wrong. In other words, nahibaw na siya kung sa'yo makaayo mo, makaayo para niya ba? So, relax ka lang diha, Madam Ems. Kaya pinangga si Day Gretel sa Ginoo. Tungod siyang kabuutan. Oo, kay, wapag yun siya malimot niya. Wag yun. Cheska! Ingon sa kibati kong natibangan ang kibati kong kakulpa o kabalaka ni Gretel sa kipanulti ni Cheska nga rin ako. Pero ingon sa mura sa kong niya ginsulto. Relax ka lang diha, Madam Ems. Kay pinangga si Day Gretel sa Ginoo tungod sa iyang kabutan ug kay wag yun siya malimot niya.
yun. No. No! Wa ko magtuo, Eman. Nga, ingon ba rin niini ang bation kon? Mubati og paghigugmango sa kataw. Ilabi na kun bation og masinati mo nga mahal ka usab niya. Gretel. Kanindot unta ko na. Kung wa na'y katapusan kining kabiyon na, Eman. Gretel. Sultihi ko. Unsa ko nimo kamahal. Unsa ko para nimo. Kalain niya. Ipahiyom ra. Unsa ko nimo kamahal ba? Unsa ko para nimo. Dili ba, kisultihan ta naman ka kung unsa ti ka kamahal. Kung unsa ka para nako. Oo lagi, pero gusto ko maminaw o balik. Gretel, Sige na pa. ikaw ang tanan ala nako, Gretel. Ikaw ang akong ginhawa. Ikaw ang akong kinabuhi. I love you, Gretel. Eman, mahal ko usab kayo ikaw. Labaw pa sa akong kinabuhi. Mamatay kit ko kung mawa ka na ako. Iman ina, mamatay kit ko. Wa pa man mapalik si Dong Eman og tay Gretel din sa mansyon na insyong. At ayo sa may imong kabalak-an din. Wa may manghilabot din sa ato. Ay, nakasabot ka na tingali sa niya sa kung huna-huna insyong. Batanon pa si Eman og si Senyorita Gretel. Og nakita mo kung unsa kainit ang ilang pagbinatiay. Ang ako nga... Wa kay mahimo ni. Na ano man yun na. Nagkasinabot man ang duha. Ingon sana panangtawan ko na insyong. Nga mabalik ang kanidagan sa mong gugma ni Emilyn. Diha nila ni Senyorita Gretel og Eman. Sa may mayon akong buhaton, insyong. Unsa man. Katapusan na lang karong gabi sa atong panagkupan. Kay mo balik ka naman sa syudad. Ayugot pag-ingon, anak. Magkita pa mabuta dito sa campus. Kay kung mahimo pa lang. Kung mahimo pa lang. Dili na ako gusto malayo pa ni mo, Eman. Gretel. Basta ha. Bisa nun sa'y mahitabo. Dili ba kita magbuwag, ha? Dili ka na mister pa musulti na ko, anak. Kadiligi ko makatukot ng may tabo. Bahala na ko sa may tabo. Eman, ipasalig na ako. Sa makausap pa, ako nang ipasalig ni mo, Gretel. Salamat. Salamat, Eman. Yan umihilot ka. Kaya dili ko gusto malayo ni mo. Tanipi, tapuhan natin yung mga luha. Basta, dili kita magpuwag. Siyawi? Okay. May tabo mo, may tabo. Naksa ko kuputi.
nakakugot tayo. Naibaw ka. Ayaw lalainas magsabat ha. Ha? Unsay? Bitaw. Unsay pito? Nahalok. Nahalok nga unsa? At sabi mo, Nga tingali unsa? patingalit ka na po sa nalagnato kining palagpuban ka rita. Unsa? Nga nagpinakaingon ka man, anak, ha? Ngano, Eman? Dili na. Ay, kay nausap na ang akong hunahuna. Nakahukom nako. Miinom na usab si Ralph. Duha na kasunod-sunod nga gabi nga gihimo niya kini. Magkita ko siyang panakway ang iyang kalainan sa nangakip nga hikayon. Ug sa labtunon kaayaw iyang linihukan. Pakisultihan ko siya. Mahayan mo sa buok mong kinabuhi, Madam Emeline, na imo kong kiingod din eh. Mahayan mo kini. Dad Max, gikuha mo ang baso sa bino nga ako untang imnon. Mahimo bag-undangon mo na kining imong pag-inom, Ralph? Dad, please, ambi ka ng baso. I should stop this, Ralph. Dili ka ba mamati ka na ako? Dad, please, naghangyo ko ni mo. Ambi ka ng baso. Gusto mong ibalik ko kini-kani mo? Yes, please, Dad. Kung ingon ni ang buhatong kunining baso. Dad, unsa man kini imong gibuhat? Gilabay mo ang baso nga puno sa bino ug nabuak. So what? So what, huh? Shit. You're more than a shit. Dad. Dili ka na ba yun mamati pa ka na ako, ha? Dili na ba kayo? Dad, please, leave me alone. Nabasa ko kung unsay na asay mo una-una. Ayaw na pangita pa og problema, son. Oh, anong katawa ka man? Wa, Dad. Ralph, nakaila ko ni mo, ha? Yes, Dad. Nakaila ka gyud nako. Kay imo kong anak. And that, you don't have to worry. Kay buutan ko na pagkaanak. Right? I'm reminding you, son. Kung unsa man karoy na asa mo una-una, ayaw gyud ka na og buhata. Ayaw kayot. Nakabati ka ba? Ayaw kayot. I'm so sorry, Daddy Max. But dili ko maingon ini kung kitarong agko nila sa pagtratar. Dili yan. Og tungod dili, they need to pay the price. Bayaran nila kining ilang kibuhat nako. Bayaran nila kini.
Iya sa nilingkuranan sa kawas makatog si Papa Manning. Lakin siguro, nagpaabot siya na ako nga maulit din isa mo. Taon usap si Papa. Masaya ako ba? Kikisupa ko ikaw. Kaya nasayod ka. Kadili kinahalan ka. Ako og si Gretel ang mag-antos sa mga pangitabo. Tali ninyo ni Senyora Emilen. Nahigog malako pa. Nahigog malako. Bilihog siya. Eman? Pa? Ganina ka ra ba? Ha? Kuan pa? Ayon si Senyorita Gretel. Tuwa sa mansyon. Gihatod ko siya ganina. Naibaw ka ba kung unsang problema? Ngay mong gisudlan, Eman. Naibaw ka pa? Pamaling. Wa kagyud mamati na ako. Nangita kagyud og problema. Busa dili ka na makabasol na ako. Kung unsa man ang mamahimong linugdangan nininda kong problema nga imong gisudlan. Kay wa gyud ko'y pagkuwang sa pagpahinomdom nimo, Iman. Wa gyud. Pasaylo ako pa. Pero ikaw lang ko nagtuman sa pinitik sa kong kasing-kasing. Tinoon ka na. Dili lisod ang pagtuman kung unsay gipitik sa atong kasing-kasing. Apan wa nimo hatagi o gibugaton kung unsa ang mamahimo niyang linugdangan niini. Andam na ko sa bisan unsa mahitabo pa. Ayaw panganti, Iman. Wa ko manghanti pa. Ayaw pagsulti o tapos. Gihuna-huna mo unta kini sa makadaghan ngay gayon. O kwa kaunta dayon magpadaha sa imong gibati. Nakita mo naman unta kung unsa nga akong gidangatan bisan wa ko makahimo og sa niya. Ni Senyora Emilen. Unsa na kahakon? Kung moabot na ang higayon nga masayra niya kining inyong relasyon ni Senyorita Gretel. Mahayan mo gyud kini sa tibuok mong kinabuhi, Eman. Mahayan mo gyud kini. God. Nasayod ka kunod sa ako kamahal sa Eman. Siya ang tananalang na ako. Siya ang akong kinabuhi. Mao nga yung indong pasagding nga mong relasyon. Pindiligid ko pabuhi kung mawa siya na ako. Huwag nasahid kong daghan pa nga mga pagsuway ang mahimo na mong masugatan. Huwag sa gupangon. Kay supak magit si Mami Emeline sa mong relasyon. Ang akong ihangyo ni mo. Ngatagan mo kaming duha kalikon. Nga among mapakigpisugan ng maabot ng mga kalisdanan sa among pagbinahalay o relasyon. Kadlaw na. Nagmata pa ba ka si Aaron? Huwag sama na ako. Ako baka ang naakaroon siyang una-una. O saka kung tawagan ko siya. Ang akong cellphone. Bahala na. Mamasin ko ng mata pa siya sama na ako. Tawagan ko siya.
O ka pa sabday makatog sa man ako. Oh. Kaya ikaw nga kung gana ako na, Eman. Ikaw sa bang niasa kong hanauna. Hinundan nga pa sa kumakatog, Gretel. Bisan tuod, dili pa lang dugay kita nag-uban. Pero gibati ko, ingon sa daghan na mag-adlaw ang milabay nga wata magkita. Mo ihinungdan nga, gibati na kong tumang kamingaw ni mo. Ingon masab ko. Kung may mo palang pungan ko ang oras sa ito panag-uban, ako na kanang gibuhat. Ug sama ni mo. Gibati kong tumang kamingaw sab ni mo. Nganong kinahanglan man ko maingon tayo ni? Nganong naman? Gretel. Dili o tingali kita maingon ini kun. Dili patungod sa nahimong experience ni Mommy Emeline sa kanhini kinikuma. Nakaila ko ni Mommy. Ingon man tuod ni ini ang nahibawan sa kadaghanan niya. Ngayon siya ni ini katikaw kasing-kasing ang panasayot ko. Nga may gitaguan siyang kaayo o kabuluwanon siyang kasing-kasing. Diha siyang hiladman. Haog nasayot kong dili usab unta siya maingon ini. Ug labi ng dili usab unta kita karon magantos. Kung dili patungod sa kanhin yung hinikugma, nga nagluib sila relasyon. Ginoo ko. Gretel. Nga naman ka, may mga lalaki, mga ngayon ini naman. Sama sa kanhin na himong hinikugma ni Mommy Emeline. Mga mapahimaslanon. Mga way baruganan o pakakon. Gretel. Basta baya ha, Eman. Tawagin din ko inigabot mo dito sa syudad. Oh. Pasaligan ako ni mo. Kung magdungan lang utat pagbalik dito sa syudad. Ipasabutan na ka. Manigana o maglikay lang kita. Tingalig may makakita na to nga mag-uban ta. Ilado si Senyora Emeline. Huwag di ta maayo nga makumpit sa kay Basilio. May kaila sa inyong pamilya nga makakita na to nga mag-uban. Sa akong kabahin, andam na ko, bisan sa'y mahitabo. Kinibaw na ko kung saan pagpasabot si Mommy. Pero, nakasiguro ka ka? Nga dili ka madani mami ni mo? Huwag ka pagkiri pagsalig na ko, Eman. No, kumingon nga ako pagsalig ni mo, Gretel. Pero dila na ako kalikayan ang pagkunahon sa posibleng buhato ni Senyora Emeline kung masahiran niya ang atong relasyon. Dili ko gusto nga magkapuag ta. Dili. Sa ako nagikaingon ni mo. Andam na ko. Bisan unsay mahitabo. Bisag unsa pa'y buhato ni Mommy. Marugan ko gid ang akong gipasalig ni mo. Salamat, Gretel. Ikaw. Dili ka mausap. Dili may tabo mausap ko. Bisan pag supak ang tanan sa ato relasyon. Bisan paghanay kung mausap ka, Gretel, o madaka ni Senyora Emeline. Naaragid ko na pabili mahigugma o andam nga magpakamatay para ni mo. Eman. Andam ko mag-antos para ni mo. Bisag ako pang ikamatay. Gusto na. Gusto na. Dili ko gusto mamati, anak. Sorry. Huwag ka bagay pagsaligid na ako. Huwag bagay ay. Gretel, siya na, Baron. Siya ka na. Unsa? Tako. Kaibitan ako siya na to. Thank you, madam.
So, magpaabot na lang ko nga moabot si Gretel sa mansyon around 12 or 1 p.m. Okay. I really miss my daughter, madam. Again, thank you. Okay, bye. Excited ako makita o magako si Gretel. May tawag. Si Ralph Varuna. Shit. Unsa naman sa kahangyan tuyo og isulti ka nako. Unsa naman sa kaha. Naibaw ko kung unsay imong motibo, Mr. Ralph Varuna. Ug di ka makasur ka nako sa imong pulsa. Dili good. Sa kaiyang reaksyon sa kong pag-cancel sa pagtubag siyang tawag. Gi-cancel niya ang akong tawag. Nangita dyan si Madam Emeline o problema. Kaya mo magkini ang iyong kipuhat. Nagpasabot na nga dili gid siya magigigala na. Okay. Kung maoy imong gusto, madam. Okay. Senyora Emeline bang makapurgong sa ilang panaghigugmay? Insyo. Ay, bitaw, Neng. Nako lang lagi nga. Ay, naglantaw nila. Ay, nasuya ko. Ay, nakaingon lagi ko sa akong kaugalingon. Nga kanindot gudi ay ning mahigog mata. Ay, labi na kung parehas bitaw mo gipati. Nakapangindahay gud ko. Og nahinomdom sa akong kabatanon kanhi. Og nahinomdom ko sa akong asawa. Nga kay nasab nga gikuha ay sa Ginoo. Bahay na, Insyong. Nagalarga naman ka ang barge ng gisakyan ni De Gretel. Roning. Padong na ba mo manguli? Ay, pa. Dahil may gikasulti pa man goods ni Sidong man sa cellphone. Nagdugay-dugay siya nga musakay man ka siya sa ikaduhang biyahe paingon sa syudad. Kinsa man pud ka di ay nang iyang ikasulti? Ay, may lain pa ba agad, Ning? Daro ka ayo. Nasa daigrit ay kihapon. O pagkani ilang pa nagsulti, nagtawag na ipagyod. Ikaw ba'y mahigog maneng? Ay, lalim ba? Ay, mura siya kag wa mo agi, anak da. Miyagi ko ni Ana sa una, Insyong. Pero sayang nga, ang atong pagtinarong. Wa mabukti sa gilauman ni mong ibukti sa imong pagpati. Maneng. Ikaw pa ang nagtinarong. Apan kay kapos lagi ka, o ko'y bahandi nga ikapasigarbo sama sa uban. Mahog o wa kagihapoy ibili. Labi na kon ang ginikanan mismo sa binuhat ng imong gihigugma, mapahitason o matapubre. Punan pa, ang babae mismo nga imo unta nga ipakamot siya, o siya unta gani ang tanan para nimo. Dali lang usab kaayong mada sa mga pagag o mga istorya nga gimaumao sa iyang amahan. Ay, bisan wa kay gingadlan eng. Ay, karo kaayo na. Kung kinsa ang imong di pasabot. Ay, si Senyora Emeline yun o wa na'y lain. O gahiyag na lang nga ang imong gipasabot nga nagtinarong. Ay, ikaw. Bahay na lang, Insyong. Malihog na lang kong sulti ni Iman nga nagpaabot ko niya nga mabalik na yung diri sa amo. Ay, o neng, akong sinyasan. Di lang ko magpadoli at makadisturbo niya ko ilang paragsulti ni Day Gretel.
may gisinyas man si Luinsyo na ko, Gretel. Manguli na ko nami. Mao ba? Oh, sige. Bye na lang. Ang sa'y bahay na lang. Nasuko ka? Anong masuko man ko? Wow, suko good. Sige na. Bye na. Basta ha, huwag ka masuko. Hello? Gretel? Hello? Na-off na ba? Kaya may connection pa mo di eh. Hello, Gretel? Hello? Ano naman to? Na-end call naman. Di up lagi to siya ganina. Nagpamati lang. Nalaing lagi siya. Di akong isultihan na makipamauli na si Noy Insyong. Hey, Dong Iman! Hey, tayo na! Oh, Noy Insyong. Dana. Bisan dili pala gani kayo bitugay ka na ko. Pero kasakit sa kong kibating na alayo niya. Dili kita ko kaya ka malayo. Muna nagkakong kiningi kamatay. Until now, bisan din sa office, di ko komportable. Dili ko magkapanghinultul sa kong trabaho nga wa pa mo abot si Gretel. Pero, I'm very sure nga, ning mga orasa, nagtaingon na karon sila si Gretel o ang iyang batchmates dinhi sa siyudad. Ang akong phone, basin siya na kini. Oh, Sarah good. Gretel, hello, my dear Gretel. Hello, Mommy Emeline. Hello, Gretel, my dear. Nagpaingon ka na diri sa ato? I mean, di ako sa office. Yes, Mom. Nagpaingon ako diha. Hey, what's wrong? Are you crying? It's okay, Mom. It's okay. Something wrong, Gretel? I miss you lang, Mommy. Oh, my dear Gretel, I miss you so much. I love you, my dear Gretel. Dili ko kumahimot ang hangtod. Uwa ka sa ako kiliran. Asa ka na ko sa gata? Sa bus terminal ba? Kay sugaton ka na mo, kuhaon ka. No, Mom. Dili ko gustong manisturbo kasi mong work sa office. Don't worry. Madalit sa ko diha. Matawag lang ko ni mo ko na hapit ako maabot diha sa mga office. Miss Uy, ko contact ni mo pagbalik pero unreachable ka. Abi na kung imong gituyo kay dili ka gusto magpadisturbo na ako. Ikaw, Gyud? Nga na, Gyud? Ako dili magpadisturbo sa ako, mahal. Kano sa pagkumiingon nga nagalisturbo na ako mahal? Ha? Kano sa? Hilom, uy. Paayo-ayo dayon. Abi kay nalain man kung wa na nako sa makontak. Diya mabitaw ka na usahay basta magbiyahe ta diri. Kaya dahil ka mga bukid, poor signal. Pasanginan ba yun tayo ng signal? Ang akaw yung pinangga, eh. Pinangga ka diha. Basta ingon-ingon lang kang poor ang signal, ha? Unya, mihapit di ka itong tindira sa may pier ganiha nga nagsigtan na ni mo. Karangan ra ba itong kitsura? Siya, oy. Ngisi lang, ay. Ikaw manggod. Unsay ako manggod? Pasangil pa. Bantay, ha? Bantay gud ka na ako. Siya ba niya, eh? Ingalagit unyang siya, ay. Mga unsa man kuno kang oras sa maabot sa syudad. Mudunggo na ning barge nga ako gisakyan. Ang sunod lagi nga biyahe nga ako nga sakyan. So, mag-expect ko nga mga 2 to 3 hours. Maabot na ka sa syudad sa inyong boarding house. Ha? Ay, murag imposible man na. Dram,
traffic ba ya? Labing siguro mga 5 or 6 tingali ko maabot sa boarding house. Nga no good. Ibaw na siya nga may mga 2 to 3 hours ang biyahe. Paingon sa syudad. Wa pala labot ko mag-pick up ang pasahero ang bus nga ako sakyan o babtag traffic. Tingalig-alipay lang na nimo ha. Basin doon na kapay hapiton. Asa man ko nung kumapit? Ambot nimo. Unsa may kalibutan na ako. Mahal, magandam na ko ha. Para nga magkagikan ako. Paingon sa pier. Mag-ready ako. Gasa kang i-enta ko, Uncle? Dili di pwede nga. Mangandam ka di sa imong dadunon nga magsulti ta. Ha? Oh, pwede ko. Pero ang ako ba, nga, madali ko. Sige na lang. Bye na. Nagloon ay. Bye na. Sige, bye na. Bye. Sige, bye na. Nagdali, oy. Ingon magugag bye na. Madirisuro di kag ingon nga bye. Wale, I love you. Uy, imo kong kikatawan? Ha? O sige katawan nun. Nakabati mong gud ko. Mura kag megikik. Uy, kay hadlok kang ako mabatian. May kalit kalaghilom. I love you, Cradle. Mahal ka, ito ka. I love you too, Aman. Panawag ba dayon na inigabot ni mo? Kay magkita ta. I miss you na biyak yun. I miss you so much, Cradle. Manirudanon kong pagkinsultihan mo, Ralph. Paman ka mo off, ha? Okay, Daddy Max. Muditsura ko na sa mansyon. See you, son. See you, Dad. Bye. Bye. Oh. Hello, bro. Nanawag ka? May importante kang isulti? Usa ka na? Usa? Nakita mo si Gretel sa kaysabas gikan sa South? Tinuod ba ka mong isulti, bro? Tinuod ba kay? Nakuhaan ba mo siya gulagway? Ha, bro? Kung mo, isend ka na bro. Magpaabot ko. So, what, son? Kung gikan si Gretel Guerrero sa South, unsay imong makuha ni Ana, ha? Magkaayo ba ka na kanimo? Wala ba gina bili ang bisan unsa nga ko isulti mo, Daddy Max? Ang tanan, pulos na ba gina sa'yo? Ralph, doon na ang eleksyon. Mahimo ba? Nga suni ni mga adlawa, maghimo kitang mamayong butang na dili makadaor sa kong kampanya para sa umaabot nga congressional election. O nga, mahimo ba? This time, kalimtan mo na ka ng Gretel Guerrero. Oh, hello? Hello, Ralph? Hello, Ralph? Iyo! Oh, yun ang giputol ang among paragsulti. Damn it! Wala sila ang gunahuna karon nga angat ang eleksyon. Ang iyarig yung kaugalingon. Dili usab siya buot nga muhimo ko mga butang nga supak sa balaw. Apa dili siya mamati? Kung may buot pa kong isulti niya, may buot ko ikonsulta niya. Kung sa siya klasiya sa pagkaaman. Maong sugod karon. Di na ko mag-isulti niya bisan sa unsang butang. Total, usaw man. Usaw sa niya paggiyan ako. Usaw niya sa paggiyan ako sa husto. Kung siya mismo ang ngayon usab gagiyahan. How I miss you, my dear Gretel. I was expecting your call, but wag you ka man what?
Dili ba mingon ko nimo sa phone nga dili ko ikaw gusto nga disturbohan, ma'am? Dili mahitabong makadisturbo na ako ang pinangga ko kayong anak. I love you, Mommy Emeline. I love you too, my dear. You not. Are you okay? Yes, Mom. I'm okay. You said you're okay, but wala ko kini makita sa imong panagway. I don't even see or notice nga excited ka nga makita ko pagbalik. Sorry, Mommy Emeline. Mao gani nga midiritso ko nimo dinhi sa office kay excited akong mahagdan og magakos ka pagbalik. But kung mao ni mong na-notice na ako, gikapoy lang tingali ko sa biyahe. Okay, my dear. I understand. Thank you, Mom. Can I see your pictures during your activity and outing? Mahimo ba nga later na lang, Mom? I'm tired and I need to rest. Okay, I understand. What about eating in a restaurant? Gusto nang una kong muli sa mansion, Mommy. Okay. Never mind. Tawagan ako ang driver aron matod ka sa mansion. No, Mom. Okay na ko kung mag-taxi na lang ko. Aron sab nga, dili ma-disturb ang imong driver din Kay basin og doon na kay mahinungdanon nga mga lakaw. Or unsa baka ang importante nga meetings or... Okay. Magpatawag og taxi ngay mo masakyan. Relax lang una diha. Bye, Mom. Bye, my dear. Murag may namatikan kung kalainan karon ni Greta. 2 days lang gani siyang nawa sa mansyon. Doon na nagul siya kalainan. Gikan ko sa office ni Mommy. Karon, nagpaingon ako sa amo. Baba, how's your trip? Okay lang. Naka na sa barge? Sa pantalat ako. Wabang mapunta ang bars nga gikan sa syudad. Mao ba? So, mga unsa pa ka ding orasa ka maabot diri? Ba't lang? Labing siguro, magabihan gito. I miss you, Eman. I miss you too, Gretel. And I love you. I love you too, Eman. May mo bang magkita ta sa campus o man? Sure. Why not? Di ba ka? Ibati na. Ibati na magkawang. Gawa tigang ikaw pan. Ingon na sa mianan akong gibati. Sabi ni mo, nanghagad gani si Mommy Emily na ako nga mangaon mi sa restaurant but mibalibad ko. Kaya enough na ako nga magkita o makauban ka. Gretel? Yes. Mao ka ni tinuod. Same here. Emma, dili na ko kaya nga kutob lang ta sa ingon ini. Nga bidantayan na nga itong mga lihok aron dili mahibawaan ni Mommy Emily ng atong relasyon. Dili ko gusto ini. Kung sa'yo gusto mo may tabo, ha? Kung sa Gretel? Kumangutan na ako na siya gusto ko mahitabo. Kaya libre ta sa itong panglihok-lihok. Kaya wate ang ngayon nga likayan o kahadlukan sa ama karon. Hello? Emma, naapa ka diha? Namati pa ka na ako? Yes. Namati ko ni Muman. Dili ko gusto nga. Ingon lang ta ini. Gusto kong... Yun sa Gretel. Unsa ka ako na... Kung ato na lang sahiran si Mommy Emeline sa itong relasyon. Dili ba maayo? Dili ba nga sa madugay o madali? Dili gid magpabilin nga tinaguan kining atong relasyon ngadto niya. Tinuod ka na, Gretel, pero... Unsay pero? Andam ka na ba sa posibleng unos nga atong masukatan kung yung masaya na ng atong relasyon?
Kung akong imong pangutanon, I know kung unsa kada ko nga akong love nimo. Haog dili ba? Nakapasalig ko nimo, nga bisan unsay mahitabo. Nga bisan pag mubabag si Mommy Emeline sa tong relasyon, dili kita magpuwag. Eman. Gretel, Unsa man, may nasulti ba ko nga uwa nimo mao yun eh? ang ining magsulti lang niya tabahin anak. Kanang huwag magkadisturbo na to. Kinibaw ko nga, dili ka na sa iyo. Kinahanglan kita nga mangandam. Ato ka ng pangandaman. Kita ka kapag ngayon na masahilan, Gretel. Ha? Unsi po pong ipasabot? Unsi daghan pa ko ngayon na masahiran, Eman? Di nga no? Unsi pa mading ngayon ko masahiran? Ha? Eman? Unsi po niyang ipasabot? Pagsulti niya tabahin anak. Kanang huwag magkadisturbo na to. Kinaibaw ko nga, dili ka na sa yun. Kinalangin ka ng pangandaman. Kinaghang kapag ang ngayon nga masayaran, Gretel. Salap tanan kayo ngayong sinultihan. Murabag, may bugat kay pasapot. Pero, unsa masad ka? Unsa man? Ay, really, madam? May abot agad si Senyorita Gretel o tinibag yun sa office. Wag yun siya makapaabot na nga dito sa field. Oh, I really miss her, madam, as in. Ba't may naimatikdan ko ni Aches ka? What? Sa duha ka adlaw lang niyang pagkawa sa mansyon. O sawa na mo panag-uban, himatikdan kong may dako siyang kausaban. Oh, really, madam? Mao ka na. O gusto ko masayod nga nung naingon si anak. Kung nga nung dako na siya o kalainan. My goodness! Abi ni mo, Ensyong. Karon nga, nabalik na si Senyorita Gretel dito sa syudad. Ug nga si Eman nagpaingon usab dito. Nadungagan karon ang gibati na kong kahadlok o kabalaga. Maning, Daw pagahikitan ko na ang sunod nga mahitabo karon nga tuan na silang duha dito. Ug nga wa na'y magkapahinomdom pa ni Eman kung unsa ang anging buhaton o kung unsa ang dili. isabden ko ikaw ang imong giingon, ning. Pero wa ba nimo maunahuna kung unsa man ka na karon ang imong gikahadlukan? Dako og posibilidad. Nga imo kining mapugngan kung makikita ka personal ni Senyora Emeline o magpailan na kaniya. Nga ikaw si Maneng o Manuel o Danita o Sara nga kanhiniya hinigugma. Ensyong, Ito got Maneng. Nga daman nga kung itawag na ning imong gihambin nga kasakit sud sa dugay na nga panahon hangtod karon. Huna-huna og maayo og timbang-timbanga. Ako lang ni, ha? Kung wa ba tingali nimo usiki ang nang labay nga mga panahon aron masulbad kini, hayan, kani adto ka pa unta tingali nga magmalinaon. unsay buot mong ipasabot, Ensyong? Og dili lang tingali ikaw ang nagmalinaon. Lakip o sabunta tingali si Senyora Emeline. Sa laktod, kung gibatunan mo lang unta ang kaisog, kung giatubang mo lang unta ang problema, o kung wa kapaunta magtinalawan, hayan,
Matagan untag katinawan ang tanan nga ikaw wise ha. Ug nga ang tanan planado. O maumaog ka na siyang amhan nga gubon ka aron matigayon ang iyang hinakob nga tinguha. Ensyong, Ay pasaylo ako neng kung nakasulti man ko ini. Kay kung wag ka palang unta mo dalaw niya itong higayon. Kung nagbaton ka lang untag ka isog niya itong panahona. Hayan, dili usab unta mag-antos si Dong Iman o Senyorita Gretel sama sa inyong gihambin ni Senyora Emeline. Sukad pa ka ni Adto o hangtod karon. Dili ba neng? Husto si Ensyong. Husto yun siya. Sa laktod, sa akong pagkatalawan ni atong panahon na. Sama da. Nga ako raw sa mismo ang mitabang sama ni Emeline. Aron nga magmalampuson kinis intinguha. Nga pagkupa ka na ako. Kaya man kumahatagi o kaisog aron barugan ang akong pagka-inosente. Diyos ko. Gusto yun si Ensyong. Gusto siya. Dili unta maamong si Iman o Senyorita Gretel sa linugdangan sa akong pagkatalawan. Dili o dili unta. Aman ako sa campus. Ano akong phone? Kalain niya. Wa magin siya message, even missed calls. Wa kasi magluod na ako nga nadugay ko sa pagmata. Maligo na lang kong dali-dali dili sa banyo ning akong kwarto, bi. Eight plus na. But until now, wa pa siya magawas sa iyang room. May bangon na dahil siya. Morning, Gretel. Mom? Good morning. Mom? Late na ako sa school, Mom. I need to go. Abi na ako kung wa pa ka maka-prepare for school, kay dugay kami bangon. Yes, Mom. Dugay ko na kamata. Almost 8 na gyud. But nagdali-dali kong shower sa bathroom sa akong kwarto. Klase pa ko, Mom. Wa siya matubag. Wa siya tanahon ako. But seryoso yung pinabuhay. Murag may hisabtan o may pagduda sa akong pagsabot. Kagani na rang naandam ni Mayang ang breakfast. And you need not to live by not eating your breakfast. Mahimo na ba, Mom, nga adto na ako sa campus mag-breakfast? 20 minutes late na ko, good, and... 1.5 hour kung nagpaabot ni mo aron magdungan ta sa pagpangaon. Late na gani ko sa office. But I need to sacrifice it. For I really miss your presence for a days while you're away. And I ask Mayang to prepare earlier sa breakfast aron magdungan ta pagpangaon. But it's okay. I mean... I'm sorry, Mom. Gigakos ko na mo. Cause I miss you also, Mom. Okay, sige. Magdungan ta pagpangaon.
Magdungan na lang sa taglakaw. I thought na human na ang inyong klase. O ang inyo na lang graduation ng inyong dipaabot, right? Yes, Mom. Yes. So? We are required to report today, Mom, for updates and possible instructions regarding, in line with our preparation for our upcoming graduation. And we also need to attend the rehearsal. Mom? Is there anything or something you need to tell me? Huh? May butang or mga butang ba nga angay na kong masayran? Or may angay ka bang isulti? Particularly about saan sa Mom? Mom? Never mind. Forget it. Mag-breakfast sa ta, aron mapit ko na lang ikaw sa campus o makikita ko sa inyong instructress nga kauban ninyo sa outing. May tuyo ko niya. Unsa man di ang imong tuyo niya, Mom? Unsa, Mom? Walang. Buotan kong magpasalamat niya personally nga nauli ka din sa mansyon nga may problema. Nagkasulti naman pa na mo through phone, di ba? Yes. But, I have presents for her as gratitude. Ngano di ba pwede? Nganong dili, good Mom? Okay, mag-breakfast na ta. Kay, musamot ka nagka-late. Labi naman, ako may nabalaka ng inyong sitwasyon ay sa posibleng may tabo kung masayran sa mami ni Gretel kining inyong relasyon. Malagay. Bahala na. Bahala na, Nick. Kuya, wala na. Wadi mo magkasulti si Gretel ba nini? Wadi ninyo ni Pradani? Nagkahiskot may bahin, anak. Pero, mawi among gikasabutan. Kabisag, unsa pa'y buhaton ni Senyora Emeline. Dili gimi mapapiktar. O bipasalig po siya na ako, anak. Noon. Tuloy ba, ang akong pasabot, andam na ba mo sa mamahimuon niyan yung sagbangon? Labi na yun mo? Amot lang ka, Nick. Basta kay ako, nakasiguro na ako. Barugan gina ko, unsa man usab ang gipasalig ni Gretel. Yung phone? Wala lain. Si Gretel na nanawag. May message siya. Paingon na di siya din sa campus. Pero, nag-uban sila ni Senyora Emeline. Agoy. Ihatod ko na siya na ini og makikita sa ilang instructress. Kaya may ihatag ka regalo. Sa ilang instructress nga, may nagdas ilang batch. Yan itong outreach program ito nila. Unik. Di ka na magsusi man. Magkupiyansoy. Pasabot mo ni Gretel ako siya mahimo. Ganang managana mo daan samtang wapos lang may abuti sa kampus. Last message lang ko noon na ito niya. Basin, umatikdan siya sa iyang mami. Apil sa message nga, dili na ko patiksyon niya. Manuwag or mag-message niya. Kaya mag-message lang kung siya na ko, mag-text lang siya na ko kung safe na. Uy! Yun, Nick? Si Ralph Faro na. Mitan auto rin eh. Kung saan? Ito na. Gagi na. Kau ba itong mga noon na nga mga hawak-hawak ni sa kampus? Yay. Raglain na bagay natin ang awan na ito dinida. Mao ba? Ay kumpiyansa ha? Ay pagkumpiyansa. Sing. Dinilatan ninyo. Wala lang tao nga makabati sa itong istoryahan. Matoy iman. Gustos barog may itsura bro. Rap. Ano? Matong tuwa na. Oo, may itsura siya.
Pero mas gwapo po ka doon niya. Tinar, bro. Iisiman mo. Oh. Di ba tinood ako gisulti? Nga mas gwapo pa ko doon niya? Oh, tinod, bro. Bitaw, bro. Mas gwapo juga niya. Ikaw na bro. Mga totohanan na di ay. Mau dito. Naklaro ba ninyo? Oo, bro. Klaro kayo. Mayo. So, bisa nun siya ko ipabuhat ninyo niya. Kaya ba ninyo? Nga nagong dili, bro. Kano. Kaya mga bro. Di ba mga bro? Kaya, bro. Bro, sultibi ko saya mong buhat to na to na, bro, ha? Sultibi. Unya na. Tabot lang mo. Kaya may gusto kong klarohon o tinuon. O na akong desisyon. Basta, timan ilang ito akong ingon naman, ha? Ay, ganun pa kumpiyansa. Labi na kung mag-inusara ka. Kaya naghanap ko ng dunggang batian ng pulisa. Tanang Ralph Varona. May nadunggan na sab ko bahay niya. Pero para nako, dili siya may nang danonik. Kay gawas nga, nagkarelasyon na kami ni Gretel. Wa sa makauyon si Senyora Emeline anang tawhana. Oo, ubi daw. Tinauna. Pero ay kalimot nga, wa sa makauyon ang mami ni Gretel mo. Diba? Oh, Nick. O usay gina sa rason nga nung nagsikan courser siya din sa campus. Kana, aron mas maduor siya ni Gretel. Sa ato pa, nag-effort siya. Usalat to ng pasulti, sa pinumpli na kong pagsabot man, di ko siya makatugot nga magkahinig maay mo ni Gretel. Di ba? Oh, dayag nga ingon niya na, Nick. Sa ato pa, kung atong palawman ba man, atong palawman ang pagsabot ba, hulga yun siya sa inyong relasyon ni Gretel. O naghatag siya peligro ninyo. Mahimo ra, sir, nga anhus ako sa library magpalabay og oras. Tabang-tabang na ko nimo din, sir. Wala problema, Iman. Ikaw pa. Salamat. Welcome. Oh. Gusto si Nick. Dilito dangay nga mo kumpiyansa ko niya itong Ralph Varona. Kay sumapa sa kong hibawan. Gisod lang nasab ko no ang tanang binuang. Ang tudron mo pa man mag-message si Gretel. Taon-taon naman ito na ako na-receive ang iyang message. Punan pa sa tugon na dili lang usa ko patiksyon niya. Paabuton ako na ako nga siya mo nag-text na ako o matawag. Kaya nag-uban ko na sila si Senyora Emeline. Pero may abot na ka sila din sa campus. Kinsa man dahil gipaabot na to man? Si Gretel? Ikaw, good, Cherry. Monster ba ko doon ang mother, ana? Awa na tayo labot, anak, Cher. Sa bagay. Pero kung magkauyab mo anong Gretel, murag magkabuwag ra gyud gyapon. Mapahitas-on man kuno ang iyang mami. Daghan ang nagsulti. Kada ko nagkausaban ng maong university, Gretel. Sa college pa ko, dili pa kaayo niya crowded. Unya, dili pa kaayo daghan ang mga building before. Karon, to the highest level na din eh. May nakita gani ko nga daghan na po di ayong mga foreigner students nga nag-eskwela din eh. Maulagi, Mom. Uy, ninata sa 4th floor sa inyong department. Asa man ako makita ang inyong instructress? Kuan, Mom. Kining... Wait. May message. Murag sa ingon-aran nga tayo, Mom. Murag wa pa rin siya. Mostly, ang iyang classes, afternoon session. Niya naman di ako siya sa inyong department. Maugaroon na iyang message dere. Nagpaabot ako siya sa inyong department office. Ni ano day si Madam? Maayon noon. Kaya daghan ka ikong pangutana niya. About Nemo, my dear.
Especially sa inyong off-campus activity. I mean, sa inyong outreach program nga gihimo for the past 3 days. Oh, God. Ano? Excuse me, Miss Guerrero. Oh, yes? Amin, ma'am. Napaabot si madam ninyo. No. Okay. God. Please. My dear, nagpaabot si madam nato. Ma'am, pwede ko anila ko magpaabot sa gawas? I mean, may ito follow up on pa ko sa registrar's office. Pero... Regarding ni sa evaluation for all my subjects. Kadiyot na kayo ko, Ma'am. Promise. Okay, magpaabot ko na yung masasod, ha? Yes, Ma'am. Yes. Mrs. Guerrero? Yes. Ako lang una ang masod. May follow-up pa makadiyot si Gretel. My God. God, please. Nabasa lang utan ni Madam ang akong GPM o gitext niya. No. Siya kong buhaton ko na. Kung matugan si Madam sa tinuod ni Mami Emeline. Ngawa ko mauban sa mga outreach program. Unsa ko naman lang. Si Aman ka. Tuwadi ko na siya sa library. Ako kasi ang adoon. Ganiharabi siyang nagpaabot na ako even may message. But si Mami nga naadiya sa sud sa office ni Madam. Unsa na karoy, ilang kita nagsultihan. Papamagin mag-message si Gretel na ako. May abot na ba sila din sa campus? Kikulpaan na pa ko maayo. Gano'n magkani? Si Gretel. Hello? Gretel, mahal. Mahimong maadto ka sa klinik. Agad ta magkita dito. Musunod ra ko nimo. Okay. Sige, mahal. Wato ko. I love you. I love you. Hello? Gretel? Kidiretso na niyo paong. Cherry, thanks kayo sa imong pagpastay na ako din sa Makadiyot, ha? Anto na ko? Okay, man. Si Miss Gretel na itong bitawag. Ikaw, yun. Excuse me. Parang si Gretel may matang sa iyong pagtawag. Nganong ato kami sa klinik pagkita o paunhon ko? Basig. Itawag si Pali. Si Papa Malindi eh. Excuse me. May I pass din sa exit? Okay. Salamat. Hello, Pamaning? Dugay ka lagi nga may tubag. Sorry pa. Niya ako sa university. Huwag may nabisihan lang. Nanawag lagi ka? Ngano? Dili ka gusto manawag ko? Ikaw gid pa? Nga nagkundili. Mura ka manggodog. Libong. Ulbasin, dili ka gusto nga manawag ko. Ikaw gid pa? Dili banggod. Bahay na lang. Kay nagkadisturbo man ka ako. Huwag ka makadisturbo pa. Ang akong butay pasabot, nangutan na ako kung unsa imong tuyo ba. Ayaw ko dahil kalain. Bitaw pa, may sulti ka? Nagkadisturbo man ka ako nimo. Wa lagi pa. Ano ko tao makadisturbo man ka? Basin kon, huwag ka na ilahing iatiman diha. Magsigin na lang upan ni Senyorita Gretel. Huwag ka na maghuna-huna sa posibleng mahitabo. Kung masairan ni Senyora Emeline ang inyong relasyon. Sa makausapa, pasidanan o sultihan talaga, Iman. Kay imo kong gisupag o imo ning gituyuan. Pangandami gyudaan ang mamahimo ni ning linugdangan. Pangandami gyud. Pamaning. Time? Wala ko time ni mo. Dibaw ka kung unsay akong trabaho, ha? Pulis ko. Naamid daghan nga operasyon. Ugmay mo ba?
Ayaw kong samok-samok ka kay naa ako sa field. Unjote ko. May daghan ming kasong giatiman. Ug wa ko'y panahon nga makik-argumento nimo. Bye. Shit. Pagkasamok yung bayana. Di ko siya makapaabot kung ako'y manawag niya. Usa pa. Pahungawanan ko lang siya sa akong panginahanglan. Ugwa sa kong nahuna nga magpahigot niya. Kay dili siya ang babae nga angayng unungan. Naghatag na siya bisit sa kong adlaw. Ano naman? Tawag nagbalik ay. Oh, uy. Si Bro Kisi na kong kafrat sa campus. Hello, bro. Tinawag ka? Usa? Naada si Gretel sa campus. Ug may kaubang gwapa ug hamtong nga babae. Wailain, bro. Si Senyora Emeline Kra, ang iyang inahan. Basin may problema or kung sa baga. Padidi lang niyo, pero ayaw pagpasabot, ha? Okay, bro. Tawagan lang dayon kog 11 yung masayaran. Labi na good, kung importante. Ugangay na ko masayaran, bro. Yes. Okay, bro. Okay. Mag-expect ko si mong call, ha? Okay. By the way, bro. What about that tong Iman? May plano na kong buhaton about niya. But kinahanglan usan ako nga may bawaan kung unsa nagkaroon sila kasuod si Gretel. Kung wa ba karoy mas bukat pa nga kalambigitan na duha. Once nga may himatigdan ug ako gining ma-verify. Naibaw na mo kung siya sunod gamay tabo. Ug kung unsay sunod ninyong buhaton. Pabutan lang niya akong go signal, bro. Sige, bro. Give my regards ko sa mga bro, ha? Nato des campus. Wa mo'y kabalakan kung may problema mo. Kaya anytime niyara ko. Pulis ko ug impluensyado. Ato ang mayor ug ang hipi sa syudad. Maong, wa mo'y kolba. Yes, bro. O sa magkausapa, salamat sa suporta, bro, ha? Tunay gid mo mga brothers, ta. Okay, bro. Saya. Ang bullshit ni Madam Emeline Guerrero. Unsa ka? Kung isunod ko siya sa kong kalagot. Aron ma-reminded siya. Din ka ba, Gretel? Nagpaabot mi si Madam nimo dito sa iyang office, wa ka gid balik. Late na kay ko sa office. I'm so sorry, Mom. But doon ay gamay nga problema dito sa registrar's office about my records. What? Kung sa nga problema? For all these years, with all this digital world, karon pa na nila makita ang problema? Okay na, Mom. Na-mislead rin sila dito sa registrar's office and they admitted their mistakes. Napatch up ang problema. I need to see them. High-tech na ang tanan. But until now, ingon anak pagyapon sila ka-unable o ka-lenient sa ilang work. They need to be replaced, Gretel. And I need to see them. Mom, no. Everything's okay. Wala problema. Please. Mom. Okay. I need to go. Daghang kong appointment sa akong office karong adlaw. I'm sorry, Mom. It's okay, my dear. Thanks, Mom. I love you. I love you too, my dear Gretel. You're very precious para nako. More than anything ning kaliputana. And I don't want nga ma-experience ni mo ang mga bad experience nga akong naaguman during my college days. Ug nasayod ka na niini. And bear in mind, likay ug ayaw gyud buhat ang mga butang nga supak sa akong kapuputon. Kaya nakaila ka na nako. Ug nasayod ka na tingali kung unsay sunod nga mahitabo kung supakon ti ko nimo. Ilabi na
kung mahitungod kini sa lalaki. Mommy Emeline. Hinumdumigo ka na sa kanunay. Bye, Mom. Bye, my dear. I love you. I love you too, Mom. I do hope nga wa ka pa'y laing nga nasultihan sa imong gisulti karon. Huh? Mom, wa ko ikaw isabti. Sa imong giingon nga, I love you. Oh. See you. Uneasy siya sa among panag-upan sa campus. O unusual kayo kini sa ako pagsabot. Marapag, aduna siya kikabalakan nga ako masayran. Ayaw lang kukagita palaguta, Gretel. Ayaw lang yun. Kay once aduna ko'y mahibawan ug mapamatudan. Nahibaw ka na kung unsay sunod mahitabo. Dahil sabat kong seryoso kay tinanawan ako si Mommy Emeline. Una bag, iyang gibantayan ang akong mga lihok. Ug bisan unsay akong isulti. I'm sorry, Mom. But, nagsinarimig si Aman. Nga bisan ikaw, ngili mamahimong papag sa mong relasyon. Bahala na kung unsay mahitabo. Taon-taon ako napaabot niya din sa klinik. Pero wapag ko makadawat o message sige ka ni Gretel. Gano ka? May problema? Naikog na kay ko nining amiga nga in charge din sa university clinic. Miss, sorry ha. Nakadisturbogi ko ni mo din hida. Si Gretel na kami tawag. Hello, Gretel? Sorry ha nga, karon ako makatawag. Okay lang. Naa ba ka sa klinik? Niya pa ko, nagpaabot na mo. Okay, nagpaingon ka diha. Sige. Uli na inahita po. Oo, Eman. Unya, unsa may imong huna-huna. Unsi po mo ipasabot. Sa agreement ni Senyora Emeline mo. Sa imong pagsupak sa iyang gibaon nimo. Kinahanglan pa ba ko mapasabot pa nimo? Wa ka ba gid mo salig na ko, Eman? Gretel? Ha? Mahal ko ikaw. I love you. Dili pa ba kini igo na basihan sa akong pagsalig nimo? Eman. Ikaw? Nangutana ka na ko. Isip tubag ini. Dili ba may pasalig na ko ni mo nga bisan unsay mahitabo? Nga bisan si Mommy Emeline. Dili makababag sa itong relasyon. Nagduda ka ba rin sa akong gisulti? Wa ka ba ni mo tuo ini? Sa pagkatinood lang, wa ko'y bisan kamay nga pagduda ni mo. Apan masulti lang ko. Nga may kabalaka o kadlok gihapan ko. Ayaw na lang pagpangulipas. Wa ka gaday salig na ako. Dili na maong. Dili ikaw ang problema. Nasayod ka ginana. Ug nahibaw ko nga maragsama kita gibati sa usag-usa, dili ba? Kay unsa man imong gikabalakan gikadlukan? Ang mahimo ni Senyora Emeline. Di ka siguro nga kung daan nga supakit siya nga ako ang mamahimo ni mong hinigugma. Ug nahibaw ka sab ni ana, di ba? Hinungdan nga naa sa kong hunahuna nga buhagon kita niya kutob sa iyang mahimo. Kung iyang maseran, nga nagkasinabtan ni nata. Maugig ka na iyang buhaton, Gretel. Eman.
Gretel, dili ko gusto mahitabo ka na. Mahal ko ikaw. Mahal ka kayo. Ikaw ang tanan alang ako. Mahal ko sab kayo ikaw, Eman. Og mao kini nga akong ikagarantiya nimo. Nga bisan unsay mahitabo, way si bisan kinsa nga makabuhag nato. Mahitabo na mahitabo. Kay kamatay ko gid kumawa ka na ako. Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? At tangi ang lain pang sumpay ning nang ginapos nga sugilanon. Ayaw akong tudloi nga dili ka na higugmaon. Salamat kayo, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.